Snorkel. Kani. Okay, set na. Sumilay kuwang ha. Ako. Ako na siya magilis guys. Karon mo to sa kanan. Yung bag. Oh, hey guys! Woo! What's up guys? So, welcome to another video. Hey Ma. Hey Charles. Inday. Hi Ray. Charmin. Ikaw may usada Charmin. Siguro doon naman ang snacks niya. Gusto ko lang kasi mapag-isa. Yung pinasnacks ni Papa. Knew it from the first time. Snacks sa driver ba? Lagi. Hindi na siya na. Ganiha guys, baga storya man Inday. Mag-vlog na siya. Lagi. Wala. Gupa nang gupa. So guys, naabot na taning Hagna. Ang nasa Loyon ako, mo ni ang Hagna Public Market. Sa luyon niya ang likod sa sakinan. To give you a background guys, kaning Hagna guys, diri gama ang mga kalamay. Ang mga coconut shell, ang suot sa coconut shell, mo ni ang kalamay. Kaning kalamay guys, mo ni ang gitawag og jam. Jam nga ibutang. Well done. Jam nga ibutang sulod sa. Ha? Basta man din na. Kadang pilit. Kasi sa yung background Sa? Pilit. Pilit din ang kuhan guys, kalamay. Muna yung tricycle sa kuhan guys, Hagna. On man siya o. Kaya ni Ando guys. Katuwa pa na pa. Gigamit niya yung sakinan, yabahay na niya og more than 3 months. So, 3 months na pa no? Bihan ni Wala siya. na may bayad, ano pa. Mo ni Ando. Nagatos ka ping. Baligyaay mo to na mo. Yan siya. Pag si Ando eh. Pagando pa kay Diwa, tinukuan pa man, Si gatos ma. Karang kuhan ba? Ikso sa gatas. Gatos. All I know, It's the motherfucking Eagle Double G. So guys, naabot na ta. Aning rock resort. Kuhan ni siya guys, kani lugar patungas ni siya. Gikan ni sa intro sa Hagna. Sabo ka intro de. Oh, hey guys! So karon guys, nata karon ani sa Hagna, which is 59 kilometers away from the city. Nari may karon sa rock resort guys. Mura kita may turista ano ba? Or shades ta. Yung view tanaw. Yeah. Ang mga entrance ano ba? O bangga ko. Siwa kay t-shirt ko. Charles. Yeah. So tani guys, muna ang entrance. Sa may naano. Tama na ko, doon sa Mentil.
Ayaw, baloon. So, nakasod na meri guys. Ang kitang-taas siya. Yes. Maon ni. Anita maligo. Muna ang view sa taas guys. Oh, amazing. Ato tas doon. So, kanina cottage guys is 800 pesos. Sino kayo yung tubig sa kaistanan guys? Asaan to? 50 eh. Ito? Mamambag to ta. Ta. Kaliguan ako. Sinina ato ka o ilisan. Basta may ilisan na to. Ta. Charles, kung ano, ilisan ta. I-charge mo ang drone wa. So guys, nagkuha may sa mga gamit. Kaya mabalik tignaog sa ubos. Before di ka mo enter ni guys, may entrance fee nga dapat bayaran mo. Ang entrance fee is 20 pesos per person. Kung na sa adult, 20 pesos sa adult, o niya, 10 pesos sa mga bata. Kami nagitaan guys, cocknit. Kasi Batman guys. Batman. Kagawin nun naman, di ba? Kabihan yun. Gusto mo ni Charles, langgam ni, di? Migas. Migas, kabuhi. Gago! Halo? Ano yung pangalan mo? Ano yung pangalan mo? Kung matakilid ba niya, nabuang ni. Hayupa ni. So guys, humanami yung kaon guys. Karon, tano may ni Charles yung mambak at mga cliff. Do. Bakod. Christian. Uy, mambak mo, gumambak mo. Bukas eh. Say habog, masabog ko sa cliff dive, no? Sabog ni. Sabog ni yun eh. Oo, habog kayo. Habog ba din ma-charge? Merg, 7 feet. 7 I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 shooters ready to gun you down. 7 feet. 7 feet. Ang diri. Moto ni no guys para ninyo. Kuna ang kaduhang jump. Drama eh. Hapita to eh. Dali kay gahuwat sila. Ambag si Mama. Ikaw, Jeremy, ikaw. Sunod ni Mama, hunat na, hunat. Sige. Okay, 1, 2. Dali, ambak. Sige, ambak. Sige.
kay sila oh. Niligo sila. So balik na yung mga bato guys. Gipang connect na guys. Gipang dukdok na siya. Okay sure okay ra di sa gobyerno. Sa DNR nga gibutangan man nila ko ano. Ila magisabentuan gidugangan. Bawal man na siya unta. So dane be. Hala. Diuha man eh. Oh, cave. Ngita man eh. Ah. Ngita. That ends my video. Thanks for watching. Bag nga katong kuan ba ate ran awas. Like, comment, and subscribe below if you like the Bag video. ba nga napsak. Bisa na.